Balay lungsod sa Argao 1608. Naguba ni, i-restore. Welcome back guys sa ato ang YouTube channel Laag Tabay. Naata diri sa Argao, Cebu guys, naata sa ilahang munisipyo. Kaning dapit sa may simbahan pod nila. Ganina naatay lakaw, naatay tuyo dito sa usa ka barangay diri sa Argao. Naatay mission dito nga gitrabaho, so nahuman naman ta, so karon lang ta maka lugar og tour diri sa Argao. Karon guys, isuroy ta mo diri sa ilahang kaning simbahan nila diri, o kaning naapoy kanay na maligya diri og torta nga noted gid sila nga lami kay kaning mangong Argao nailhani nga naa diri ang torta nga pinakalami. Sige guys, ubani ko ninyo guys sa atong laag karon diri sa Argao, Cebu. Ni ilaha diring garden guys. Diri lang garden. Hall of Justice. Itorta mo diri sa ilahang munisipyo, diri sa ilahang plaza diri. Muna Argao Hall of Justice. Coral stone, made of coral stone nini ang pagbuhat ani nga building. Taon na sa dinhi. Made large copies, windows and clay roof tiles. Oh good. The roof tile was built during the last century of the Spanish rule in the Philippines. So, taon na ni heritage na gini. Ay na Rizal. Ganis Rizal, bisan asa lang gini siya. Bisan asang lugar na ani siya, lagan niya Ganis Rizal gud. Mura ni vlogger ng Laag Tabay, laagan kayo. Kita mo ani? Na diri. Oh. Sama ni. Bumba, kuan, canyon. Diba? Spanish canyon. These Spanish canyons were used to defend the pueblo from Moro raiders. They were part of the fortified walls of the pueblo. These were brought to Argao in the years 1600 and 700 when the galleon trade visited the town. So pila ka buok? 1 2 tulo ka buok canyon diri guys. 1600 pa man din 1600 taon na sa din mga canyon na ni. Kani di ay community well ni sa una. Community well was the only source of drinking water for the people of the population. It served as the social focal point where you can check out latest news and gossip. It was built using octagonal shape. Community well ni siya. Sa panahon pa sa gubat, 1600 pa gud ni. Kaya ilang gi-preserve di sila. So, nagatubang ni siya sa simbahan. Sa kaning building nila nga sa Palace of Hall of Justice nila. Mo ni history aning ilahang community well ug kaning ilahang mga canyon. Mura po ning naa dito sa Port San Pedro na ay canyon sa dito nga makita. Ni guys. Mo ni ato ang usa sa atong mahinumduman ba sa panahon sa gubat pa sa una. Mo ni mga canyon. Nari diri. Kita diri. Ari diri kon ang pabilo. Pak ni kon sa kayo buto dayon. Gano. Sa arita nga bahay nila sa tubangan sa simbahan guys ha. Tour ta mo diri. Kanin lang ato ang kuan ninyo kay dugay-dugay naman tawa maka-upload og video sa ato ang channel kay na busy manguta sa atong trabaho ba.
karon lang ta nakalugar kay naatay mission diri sa Argao nga dinilian sad kaayo biyahon gyud ba. So ako na ning chance na sad nga naka ato na ning isingit ang ato ang vlog diri. Singit atong vlog na to kay para naapot tay content nga kung ikahatag ninyo nga malipay pud mo, makauyon mo kay taw-taw na tangaw maka-update ba, maka-upload. Tumo nila ang tower diri sa Kampanaryo diri guys oh. Kaya na karaan na kay na nairilo apay rilo. So ta diri guys. Nay, saan tuiga gitukod ang kuan oy? Simbahan na to, saan tuiga gitukod? Dai ko na history. Moni mapa diri sa Argao, sakop aning parish map diri sa San Miguel Arcangel Archdiocese Shrine of San Miguel Archangel. Hindi ka po yan. At ning basahon ng history aning simbahan sa Argao. Pero ano simbahan sa Argao, dating bisita ng Karkar at naging hiwalay na parokya sa patronato ni San Miguel Arcangel. 1733 Padre Ignacio de Ulalde, unang kura paroko. 1735-1740 na inisyatibo ni Padre Francisco Espina at tulong ang taumbayan. Tinayo ang unang simbahan 1788. Sa pamahala ni Padre Mateo Perez, ipinagawa ang kasalukuyang simbahan at kumbento. 1803 to 1836, kasunod na itinayo ang Kampanaryo sa panahon ni Obispo Santos Gomez Marañon. 1830, nasira ng bagyo ang simbahan at kumbento. 1876, inaayos at nilakihan ang simbahan. 1904, muling inaayos para sa ika-200 anniversary. 1987-1988, napinsala ng lindol. 2013, kinampuni. 2016, tapos taon-taon na gini nito simbahan dito sa Argao. Muna yung tubangan sa simbahan guys. Ini mga santos dito. So mao na view sa simbahan sa Argao. Muna makita na to sa tubangan sa Argao nga simbahan. Na siya kumbento lang sa kilid. Ina maniyahang wala siya ikuan sa simbahan si tubangan. Okay guys, karon guys mo human naman ta dito sa kuano, human naman ta diri sa simbahan nila o kanilang munisipyo diri o ilang hall of justice ano. Suroy po kanila plaza diri katong naay canyon ba. So karon guys, atong buhaton mo suway tagsuroy dito sa kuan, aton ning lakton lang kay dool naman ang kanilang seawall dito nga dool aning ilahang barangay hall diri sa poblasyon Argao na ara diri. Nakita ra nato diri ang ilang kadagatan diri guys. Unya malakaw ra man ato lang ning subayon ning kalsada diri sa ilang lugar. Doon ang ilang police station. Ato lang ning lakton guys. Ba suroy-suroy ba. Eh taud man tawa maka ilog vlog tay content nga gipadangat ba sa ato ang channel ba. So karon na man ta diri sa Argao, pahimuslan ta ni turing suruyon diri. So naa din sila plantation diri nga palaya. Wala. So busog. Okay.
Nata diri sa SeaWorld diri sa Argao, Cebu. Diri sa may dapit sa ilang poblasyon. Na di ka parking dihang sakyanan kanang van o kanang rush nga sakyanan. Nya kana day kuno usa di nga sakyanan nga nagparking kanang rush ng Toyota. Mao na katong na disgrasya pag niaging semana nga gikan siya sa dalagit nga sa south nga area nya kusog padagan nya wala siya makabantay naalay kuno yung parking truck kuno nagditso siya dusmo sa nahitabo bangga siya so nabuak gid na kudisgrasya gid siya namatay day kuno ang driver day ko na to usa ka dentista doktora mo ni nahitabo sa iyang sakyanan grabe ka dusmo bakit kisa ko'y mabuhi ani oh luba kayo mao ni iyang sakyanan patay yung driver di magsilbi. So, rest in peace na lang, Dok. Saan man, disgrasya gid. Mana nga hinahinay gid sa atong biyahe. So, mao to. Ang sakyanan nga na disgrasya katong aging semana diha sa dalan sa highway diha sa diri sa Argao. So, guys, mao ni view nato diri. Pao ni kadagatan diri, SeaWorld. Ilasan ning port, tawag nila diri og kwan siguro ni port area diri pero wala may nagdunggong barko. Diri ta karon sa SeaWorld ba, no? Sa morning, mao ni guys diri sa Pikas Bahin guys. Diri sa Argao nga bahin nga ningo diha man tas Pikas side. So mao ni view ra po diri sa Pikas, no? Kadagatan diri sa Argao. Kuya di kay ning historya ning Argao na mao ni katong naay kanyon dito tulo ka buok. Panahon pa dito mga 1700, 1600. Linaw kayo ng dagat guys. Linaw kayo. So karon guys, ang ato ang next aning stop mo hapit ta og palit og torta. Ato ning tilawan ning torta diri sa Argao kay lamian mo jud nilang torta diri sa una pa man eh. Ilhan naman ning Argao og best torta maker. Mao ni siya diri Argao mo ginagid. Sige guys, malakaw ra ma ato na ning lakton dool ra makain ni. La Torta de Argao. Oh. Nailhan yun ning Argao og naad yung maker diri sa torta. Torta. Pero asa man nilapit palito ni? Torta de Argao. Asa man na palito lang? Ada, pero sa esquina. Oh. Parang Miro, pero sa esquina, dito. Singalan. Kuan. Citang. Citang, mo na pinakalami diri. Oh. Sige, suwag. Unahan po, naapoy maligya po. Oh. Ojis. Kila? Ojis ang Ojis na kan? Ojis. Sige, suwayan ako, sorry dito. Ay, kadua. Sige, salamat ha. Mo na ilhan diri kalami. Sige. Kadua. Oh. Oh. Ang nay karotura to. Dia. Orange. Unahan na ilang buhatan. Mo ba? Unahan po, tuwa po maligya. Sige, salamat. Oh. Ay, ano siya Kabisira di Argao. Kabisira di Argao. Nadiri sanahan guys ang chitang torta. Chitang torta. Mao ko ni lami diri. Ya ko no diri lami ang torta diri. Garbo sa Argao, Chitang Torta.
Ay. Ayo. Asa itong torta diha? Iyong torta? Tagpila? 45.50. 50. Dako ang 50 no? Okay. Kanina siguro 50. Pila ni? Sa kaso expiration na niyo? Ladies outside sa ref. Kuha lang kabuok siguro. 4 kabuok. Inside sa ref ang wait. Hindi pwede marot. Nagluto mo karong torta? Wala. Nagluto. Pila tanan? 200 sir. Pila 200. 200 ang cash. Sila masugot o kuan ato i-cover lahat ng po. Thank you. Okay guys, kung kamo gusto sad mo hapit diri sa Argao no, so ay man mo palit sad mo og torta diri. Pwede mo agi ani ilahang chitang torta mo suway mo pamalit diri sa ilahang mga ilahang dilikat pa diri. Ilahang best nga tortas nga ilahang gipasigarbo gid sa Argao ba mao kanini pinakalami. So kita kay wala man ta tugti og mo vlog ta dito. Nindot ta kita taon saon paglutok torta ba ato ma-cover nato ba. Gilang okay ra. So sa unahan amon ti murag coffee shop, murag cafe dito. Suway ta og panta dito inom tag kape ba o si kape ba. Una ta mo uli dito sa Cebu City. Alex Cafe. Refreshment hot coffee. Cappuccino. Espresso latte. Kaning available ning Java chip. Java chip mo, mami. Okay lang? Sige, kada lang. Java chip na yung master. Java chip na isa lang. Ayan, yung kanila. Yung kanila. Nara. Abot na ito ang Java chip ice blended. Nata dili sa Alex Cafe. Dili sa Argao no? Kita ng munisipyo nila. Unsa ni nga street dili sir? Unsa ni nga street? Rizal Street. JP Rizal Street. Sige, Bugaw init kayo eh. Sige, thank you. Di mo maibo ka ni? Alam niya ni? Gaan pa tubig oh. Alam niya mana si Alex Quintanar. Bugno ito ba eh? Init kayo. Ito ka nag-chill sa kadiri sa Alex kami. Pabugno ito ba? Ito kamo ulit sa balik ka sa Cebu City. Pabugno sa kadiri kaliyot. Oras karon ala una 19 ikanda mga alaala siya. Okay guys, nahuman na atong laag diri sa Argao guys. Gikan maguta atay mission nga giari diri human ni hapit ta og suroy diri sa Argao. Cover ta ni ilang simbahan, ilang plaza, ilang munisipyo, ilang seawall dito. Unya ni hapit ko ta og palit og kaning torta. Hapit sa daog kanang rep nagpa chill sa tagamay ba dias Alex Cafe. Nagpabugnaw ta dito gamay kay una ta mo uli sa Cebu.
Cebu City. Ni agi na sa talito, pabugnaw kay init pa kayong panahon. Okay, shout out portion guys, shout out portion. Shout out sa mga TGS diha no nga nagpadayon o pagtan-aw sa atong YouTube channel. Especially ni Boss RB, Boss Mandix, Boss Agaw Darwin, ug kani atong amigo nga naa na ron sa Canada karon, si Joel Maradas. Tapos si naapon ni atong amigo pod nga naa sa Talisay nagpuyo si Ronald Berdida nga naay negosyo nga pizza nga birds. So guys, salamat sa inyong pagkuyog nato guys. Kanunay padayon lang sa inyong pagtan-aw sa atong YouTube channel. Salamat. Shout out po sa team PBCIU Cebu. Nila ni Tito, ni Noel, ni Seneca, ni Randy, ni Glenn, ni David, ni Jericho, ni Charles. Ayo mo diha guys sa inyong trabaho. Okay guys, padayon lang gyapon mo og pagsuporta sa ato ang channel no. Para mo kanunay sa ato ang mga bag-ong mga upload nga videos. Padayon lang gyapon mo pag-like, pag-comment, pag-share para mo tubo niya ato ang mga subscribers para makaabutan ng tawag nila mga monetized data. Sa karon na apat mga 630 plus pa nga subscribers, kulang pa kayo. Kaya atong target makaabot ang 1,000, maka 4,000 watch hours na na. So karon layo pa jud ta sinuod. So karon palihog ta og suporta sa ato ang channel guys, sa ato ang Naag Tabay channel. Sige guys, salamat guys.